Maayong buntag sa tanan. Mayong buntag usab. Day istorya sa usa ka tawo nga namatay niya nidong sa langit. Murag kang namatay kay katabuan man siguro to. Ya pag-abot dito sa langit, nahibong tong namatay kay nay mga anghel ba nga mukalit lang og tuyok. Diya day usa dito nga nganong nikalit man nagtuyok ng maong anghel. Ewan sa matag-usa na to doy, aduna tay anghel nga magbalantay. Anya naa din sila sa langit. Nya sa matag sa o kumit og sa ang usa ka tawo, ang iyang anghel nga magbalantay mukalit lang og tuyok sa matagsa sa iyang gibantayan. Nya kanang usa diha nga anghel ni mukalit na nagtuyok, kinsa man ang anghela siya? Anghel na sa liminister atong tabuan. Nya napoy usa dito nga mutuyok pod 3 times. Kinsa man po ng anghela siya? Anghel po na sa CWL atong tabuan. Taud-taud kita sa Ginoo dito sa unahan naglingkod. Nya taas magbuhok ang Ginoo, nagpalid-palid ang iyang buhok kay atubangan sa Ginoo dihay anghel nga gihimog electric pan sa Ginoo tungod sa kakusog sa tuyok kay daghan kay sa nga nabuhat sa kinsa man ang anghel nga magbalantay nga gihimo na mag electric pan sa Ginoo sa ayog saba kay anghel na sa tong padrikura sa tabuan. Bitaw maigsuon karon atong gisaulog ang kapistahan, solemnidad sa gitawag natog Todos los Santos. Todos o toda means all or tanan, Santos, All Saints Day. Unya makabantay mo sa pagsaulog nato sa maong adlaw sa mga santos, idungan gayon o sunod sa mga adlaw pod sa atong mga minahal sa kinabuhi, All Souls. Mo ba sigog lantaw-lantaw ganina sa mga painting ba naa ba mga portrait din nga ana bang naay mga tao, napoy mga anghel wala man kay kasagaran simbahan ibutang nila na sa dome din ang dome diri kay Last Supper man naara po ni mga anghel pero kasagaran yun naagi na sa painting sa simbahan nga naay mga tao nag-umma, nagduwa, naay mga bata nga napoy mga anghel mo na portrait sa gitawag nato og All Saints. Nga diin nga gisunod ni sa simbahan ang 1 ug 2 pesta sa mga santos og festa pud sa mga atong mga minahal sa kinabuhi. Kay ngano man naman tay gitawag og mga devotional saints. Ang devotional saints mga santos kaning atong gipanghala diri sa altar na di sa kilid na apo dinhi mga San Isidro, San Vicente, San Francisco, mao na sila gitawag nga mga devotional saints, mga inila o giproklamar sa simbahan nga mga santos. Pero naapoy mga santos nga wa madeklara nga nahimong santos sa hilom. Mao to nga atong mga minahal sa kinabuhi nga atong handumon ugmang adlaw. Mao nang nga gisunod ni siya 1 ug 2. Kay wa man ta kahibaw tungod sa atong makanunayon nga pagpamisa ug pagampo nahinluan na sila sa ilang mga kasalanan dito sa purgatorio, nahipos na ang ilang mga gitawag o mga sala ug dito gibayaw sila ngadto sa langit. Mao na ang katong atong mga lulo ug lola nga sa una nga atong giatiman nga nangamatay na tuwa na sila sa langit. Nahiusa na sila sa mga santos. Atong mga uyo ug mga uya kaniadto tuwa na sila sa langit. Ang katong inyo mga ijaan ug udyoan nga tigkuha ninyo kuto ug kuyamad sa inyong ulo kaniadto tuwa na sila sa langit. Nahimo na silang santos. Ang inyong mga binadji kaniadto nga maglagot mo magtan-aw kay sige lang pangayo og luto di iyo maglungag tapulan kayo sige pagpanglibak ninyo tuwa na to sa langit. Tuwa na to sa langit. Mao nang gisunod yun ang 1 ug 2 kay tungod sila santos na, nahiusa na gumikan sa atong makanunayon nga paghalad ug pagampo kanila. Mao na maigsuon nga unsa may angay natong pamalandungan nga karon ga sa ulog kita sa mga adlaw sa mga santos o maghandom usab kita sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nag-una na kanato. Kay daghan ang mga santos nga gitawag og naay mga kagahapon. Mao bitaw nang
usa sa panultihon sa usa ka santos, niingon siya nga, way santos nga way kagahapon, way mga makasasala nga way kaugmaon. Ang mga santos dili na sila giingon nga heroes, kundi survivors. Kaya nga nung man survivors, kaya naningkamot sila, bisan silang pagkamasalaypon, naninguha sila nga mamahimong santos ug maayo. Wala nga mga survivors ni ang ato mga santos. Duha ka butang nga angay natong pamalandungan. Una, kining atong gipangbuhat karon adunay bugti sa mga tawo nga magbuhat og maayo. Adunay bugti. Kasabot mo sa mga batanon, kasabot mo sa bugti. Og sa Espanyol pa na premyo. Og sa Binisaya pa na ganti. Adunay ganti ang mga tawo nga magbuhat og maayo. Mao nay gibuhat sa atong mga santos. Tungod silang kaayo, nabugtian sila, gipremyuhan sila sa Ginoo sa mahimayaong dayang-dayan sa gingharian sa langit. Wala nga ang tanang mga tao adunay gibugti basta magbuhat ta og maayo. Kabantay tano sa atong ebanghelyo karon, ang gidayeg kanunay sa Ginoo, ang giingnan niyag bulahan katong mga tawo nga gidaog-daog. Kay karon gidaog-daog sila, pero aduna sila'y premyo o bugti ngadto sa gingharian sa langit. Mao dinhi sa atong ebanghelyo, bulahan kamo mga kabus, bulahan kamo gidaog-daog, bulahan kamo gibugal-bugalan o gibuhatan og dautan, kay inyo ang gingharian sa Dios. Sa kalibutan gidaog-daog sila, pero adunay bugti nga nagpaabot nila dito sa gingharian sa langit. Bulahan ang mga gigutom. Mo na nga kinahanglan ikaduhang butang nga angay natong pamalandungan gawas nga magbuhat kita og maayo aron gantihan kita sa Dios. Kinahanglan atong mga buhat tinukmod sa gugma ug pagampo. Mao bitaw na sa ebanghelyo karon, gidayeg gyud niya ang mga kabus, kay kaning mga kabus nagbuhat kanunay tinukmod sa gugma ug pagampo. Gidayeg niya ang mga kabus. Makabantay mo kanang mga gigutom, kanang mga anak bitaw mga indigent, tanawan na ninyo unsa sila mudala og kaon. Kanang mga anak og badyaw, kanang manglilimos diha sa atong palibot, tanawa na sila og adunay pagkaon. Samot na umutambong sila mga bangkete og fiesta og okasyon. Obserbari na mga bata o kanang mga indigent, mangaon sila, magsimuaw. Magsimuaw gyud. Diba mo sa simuaw? Kanang muburot na imong aping tungod sa kapuno sa imong gikaon. Nganong mukaon man sila daghan, nganong muusap sila daghan, nganong magsimuaw sila kay tungod ang ilang huna-huna karon na ni wa ta kakibaw makakaon bata ugma. Kaon ta og maayo kay pista karon sa tabuan, kaon ta og maayo kay birthday ni kuan karon, kaon ta kay birthday ni mayor, kaon tag maayo kay wa ta kay baw makakaon bata ani ugma. Magpasalamat ta sa Ginoo nga nakakaon ta mo na magsimuaw na sila, balag mga tukan na sila basta kay makakaon sila kay tagsara ta makakaon og litson lami. Tagsara ta makakaon og karne og baboy. Kay sige lang tag panglimos diya sa dalan. Panrat ang kanon, magsimuaw. Mugmao ni gipangdayeg sa Ginoo. Ug mao ni gusto nga buhaton sa Ginoo nga mobuhat ta og gugma ug pagampo ngadto sa atong isig ka tawo, gantihan ta, bugtian ta kay tungod nagbuhat og maayo kanila. Mas imbitaron matud pa sa Ginoo, imbitara katong mga dili makabawas nimo. Nga sa ato pa og nay fiesta, nay selebrasyon nato, mangimbitar tato sa mga silingan, pero imbitaron po nato pakanon nato tong walay gikaon, katong dili makabaw nga mubaws nato. O ta kasagaran matawag natay bunyag, kasagaran tong kwaon mga sponsor katong mga arang-arangan. Kaya aron ni Pasko birthday ani tako-tako po ning madawat. Pero imbitara po to gawas tong mga adunahan, imbitara po tong mga dili makabaws nimo. Kay maunay buhat sa gugma tinukmo diha sa pagampo. Mo na nga gipahimangnuan kita sa Ginoo no, nga kung gusto kita mamahimong santos, magbuhat ta og maayo ngadto sa atong isigataw, puno sa gugma ug tinukmod usab sa pagampo.
Gusto ta masantos pag tinarong sa atong kinabuhi. Kung kita usa ka trabahante, magtinarong ta sa atong pagka-trabahante. Kung ikaw usa ka mananagat o mangisda, pagtarong ug pagbaligya sa imong mga isda nga dili napuwa og mata, nga dili na dubok, nga nikaon nato di ta mailad ta kagibutngan og formalin nga sinaw kaayo, unya nikaon nato katol-katol na di ay. Kapila ko na biktima ana kana mangumpra bitaw kog isda. Mo reklamo na taga kumbinto, "Dre, katol-katol na may isda." Kung na-scam ko da kay ingon to si ate nga, "Presko kay ni dong, presko kay ni ana, bag-o pa ning kuha." Matay gipahiran ra dito pangpasinaw. Kung gusto ta may langit, magtarong ta sa atong mga negosyo. Kung gusto ta malangit ug masantos, magpuyo kita sa matarong. Kitang gagatrabaho sa opisina o mga uban pang may establento, gusto ta mga langit, dili ta mangawat og mga bond paper o ballpen sa opisina. Kay gusto man ka ta malangit. Kung gusto ta malangit, kung ikaw manananggot, ayog sa gulig tubig na ang tuba. Usahay ang gamito na tugsa sa tuba kana bitong brief bitaw nga karaan na kaayo. Bantog li aslom-aslom eh. Kay nomdo ko sa pana kay niguli na mo to sa amwa. Koy igagaw nga manananggot bugoy pug kaayo. Kato yang brief nga piok na bitaw anang nikaging na batungod na sa kakaraan mao yang gibuha gihimo og saan. Gipainom ra ba namo? Okay raman po na hubog-hubog man po may gamay. Pero kung gusto ta mahimong santos, kinahanglan magpuyo kita nga matarong tinukmod sa gugma ug inubanan sa pag-ampo.